Wala kay katungod magselos kay dili ka pinakaslan, wala kay certificate nga ipakita nga katibayan nga ikaw gyud ang asawa. Mauni mga mindset sa mga babayi nga hilig bukubit og lalaki nga bisan og pamilyado na. Shout out nimo diha Ma'am Labad-Labad, no, manager ni Elias. Manager ka pero dira sa imong post nagpakita ka nga unprofessional kaayo ka. No, maingon ka diha sa imuhang post nga walay karapatan si Ma'am Abigail nga magselos sa iyong bana kay dili sila kasal. Asa po di mo gibutang imong utok, anak? Kasal man sila o dili, gihapon na siya katungod ay. Nag-ipon na sila, nagminyo na sila, and naghigugmay na sila, nagkaanak na sila. Kasal man ka o dili, naa kay katungod sa imuhang paris, sa imuhang bana or sa imuhang asawa. Para makabalo ka, ma'am, ang importante sa kaminyoon dili ang kasal, kundi ang loyalty o kung unsa ka ka-faithful sa imuhang paris. Kasal man mo o dili, wala kay salaan na sa taas kung wala ka nagbinuang sa imuhang asawa or wala ka nagbinuang sa imuhang bana. Mag-unsa man ang kasado ka, kung iniguman og kasal mo kiringking pug kasalain. So kana mo'y pinakasayop. Kana imong mindset nga moingon ka nga walay karapatan magselo si Ma'am Abigail kay wala siya pakasli ni Elias. Murara ka og naghatag og idea nga okay ra makabungkag og pamilya basta dili kasal. No? Ayaw ninyo i-underestimate ng mga wala na kasal. Ang kanang kasal dili na importante sa kaminyoon. Ang importante sa kaminyoon nga loyal ka sa imong paris. Kung kasal man mo o dili, unya nakasala ka sa imong paris, diha pud nga time nga nakasala ka sa taas.